bagya kasamang Agalon. Nasa linya karon si kasamang Juanico. Kasamang Juanico, may buntag. May buntag, sir. Yes, kumusta man? Aing dapita mo diya sa San Isidro, Davao Oriental, partikular nga barangay? Barangay Talisay, sir. Barangay Talisay? Oo. Diya sa Barangay Talisay, diya sa kiningani ang San Isidro, Davao Oriental. Sa may areas Bato-Bato. Okay, sultiin mi kasamang Juanico. Unsay kahimtang sa imuhang asawa didto karon sa Riyadh? Sir, ang akong asawa, sir, nasa Riyadh. Naghangyo sa iyang agency nga magpakuha siya kay sige na lagaway sa iyang amo ng babae. Unya ginaka sa una niyang pagtrabaho diya okay pa kay ang dagan sa iyang internet. Unya karon dili na siya kay maka kontak sa mo kay wala na siya kanang internet, wala na siya pakunik. Okay. So iyang trabaho wala sila rest nga naman daw na sa kasabutan na rest 1 hour. Wala po na niya lama kuan, wala niya matagamtami, wala niya tagamtami, wala niya kuan ma-avail na niya nga mao nga mga benepisyo isip OFW. Oo. Ang iyang pagkaon kasamang Juanico sa katong bago pa sa nagsugod okay raw niya karon wala na po deklaro ang iyang atiman siyang pagkaon daw. Kisay pangan gani ani imong asawa kasamang Juanico? Aisa Kupat Gabino, sir. Aisa Kupat Gabino. Pila na siya ka tuig dito sa Riyadh? Kuan pa lang, sir. Mag 8 months pa lang niya. Karong katong bulan sa mi wala siya masahuli kay amot wala ko kabalo sa hinungdan. I see. Okay. Unsa man ni siya? First timer? First timer, sir. Taon sa bagya kasama. Oo, first timer Radyo Man Joel. So, when was the last time nga nagka-communicate mo sa ibong asawa kasamang Juanico? Kanus aman tong pinakalas ug unsa man tong communication nga imo nadawat gikan sa imong asawa sa dihang wa pa siya kuhai o bagya komunikasyon sa iyang mangtas nga amo sampataw? Kuan, sir. May 31. Oo. Mga unsang oras to ang last niyang communicate sa imuha? Tingaron nga oras, sir, mga 5. Basta mga 28 minutes lang ang among istorya. Pero kuan lang nga istorya kanang murag dalikyat lang bitaw nga singala na kanang kawat-kawat nga istorya. Igutan to og tawag sa kuha kay sige man ko tawag dito sa yang recruiter niya. Matawag po ng recruiter sa agency. Gisamukan siguro ang employer. Okay, so ang gusto sa imong asawa karon nga si Aisa nga di na siya motiwas sa iyang kontrata dito, mo pauli na lang gumikan kay gusto di na niya maantos ang iyang sitwasyon dito sa Riyadh. O kanang di kapoy na siya, sir, niya usa pa dili siya magka-istorya ni kay marabayan na iyang kuan sa mo nga mosag dili sa mo danog kadasig nga perminti mi magka istorya sa cellphone nga magka-istorya kadali lang. Murag diha siya magkuhag kusog sa iyang pagpanarbaho dito nga magka-istorya niya kamo nga iyang pamilya diri sa Pilipinas. Oh, sir, yes, sir. Radyo Man Joel, nakipangutanan kasamang Juanico? Yeah, sige. Kasamang Juanico sa inyong istorya, unsay condition sa imong misis? Katong istorya mo, unsa man siya aba siya gibati karon? Aba siya gibati, gibunog. Aba siya kapoy na daw kayong mga sir katong nakapasa mo kong video sa mga sir. Yes, Mawait iyang kuan nga magpakuha na gid siya sa taga-agency unta kung pwede kay unsa daw iyang buhaton nga. Di man siya makakontak sa agency nga. Kung mo sa internet. Okay. Kasamang Juanico,
Ano ni ang sitwasyon based ako ang eksperyensya. Di naman sad magkasama punta kabintaan no. Daghan naman sad tagitabangan nga makauli. Nga mga ingon ini nga Radyoman Joel, nga mga distress OFW. Sulti ang tagas tinuod, ayaw pagsalig anang agency. Kay kanang mga kanang taga-agency marukoy kay nagsampataw. As much as possible, di gyud na nila gusto mauli ng imong asawa. Kay once nga makauli ng ilang asawa, di na gyud na nila makwarta. Kwarta. Ayaw gyud pagsalig anang agency. Kay kanang agency maningkamot yun na nga mas dili pa na makauli ang imong asawa. Kay kung makauli ang imong asawa, di mahuban ang kontrata, nakagasto na sila anang imong asawa, pildi sila. So wala gyud kay malauman anang agency. Unsay dapat ang ngayon natong himuon? Okay? Muduol tas bang ahensya sa gobyerno, pinaagi nimo isip usa ka bana nga maoy mo reklamo sa kahimtang sa imong asawa nga tuag karon dito sa Riyadh nga naa karon sa delikado nga kahimtang. Kay pinaagi sa atong tulumanon, maoy mo pressure aning Department of Migrant Worker ug uban pa mga agencies nga tuang kadangpan para kanang agency maoy sunduton sa DMW nga naa sila gipadala ditong trabahante sa Riyadh, Saudi Arabia nga nagkaproblema. Kay kung ikaw lang may magsigig sundot dito sa agency, wa gyud kay lauman anak kasamang waniko. Kay kung mahimo pa lang gani, di gyud na nila paulion ang imuhang asawa. Pwede gani na gani mga senaryo based akong eksperyensya nga kung nagkaproblema ang usa ka kuan Radyoman Joel OFW, tinuod rescuehon nila dito sa employer nga mangtas og sungayan. Pag-abot dito sa agency dito sa quarter sa agency, ipasa nila na uglain nga mga employer nga utropog sungayag sa tanas. Illegal na to siya kasamang do. Kay di naman tumaong mao na kasamang waniko muna nga ang himuon ako sakto ka Radyoman Joel. Nga illegal na kasamang waniko ang advice nako nimo pag set og adlaw nga maari ka diri sa ato sa syudad sa Davao, ako'y mo guide nimo, ako'y mo assist nimo para kung say atong himuon nga makadangop tag opisina sa ahensya sa gobyerno nga magitasan ining mga matang sa problema sa mga OFW which is ang DMW. So mag-set lang kag adlaw kung kanus ka manhi dinhi kay para ma-assist ka namo ni Radyoman Joel dito sa buhatan ni Attorney Librado Trinidad sa DMW para nga mapakuan na to, mapa-alarma na to ang ibahada dito sa Riyadh nga dunay OFW nga imong asawa nga nagkaproblema karon sa iyang agalon nga sa tanas.